Atol sa adlaw sa Sinulog, ang ngayang mo post una ang sa paglingaw-lingaw kay Y Street Parties o concert ang tugutan sa Dakbayan sa Mandaue. Irekomenda usab ni Senior Superintendent Julian Intuma nga usa lang ka establishmento ang makapahigayon og party o konserto pero sa bispiras kini sa Sinulog. Apan ubos kini sa kondisyon nga kumplituhon una ang tanang mga rekisito. Si Chona Carion sa report. Matud ni Intoma nga dili na madala sa iyang mga sakop pag-provide og seguridad kung aduna pay tugutan nga mag-concert o street party sa adlaw sa Sinulog. Kini gumikan kay ang kapulisan sa Dakbayan gideploy ng daan sa Biyernes sa traslasyon, solemn procession ug fluvial procession ug aduna usay i-deploy atol gyud mismo sa Sinulog Grand Parade. Moabot sa 150 ka mga pulis ang ipada sa Mandaue City Police nga magsilbing augmentation sa Cebu City Police Office atol sa solemn foot procession sa adlong Sabado ug sa Sinulog Grand Parade sa pagka-Domingo. Atong tao di baog na kayo. Ngunang kung wala mi mag-request og augmentation sa RMFB tungod kay focus namo sa Cebu City. With that, amo ang dili sa namo gusto mahamper nga mo ang police functions kay tungod ni atong campaign sa illegal drugs dili namo na ikuan na yung atong personnel for that purpose sa anti-illegal drugs campaign atong gamiton to secure lang sa mga other activities. Sige, discourage na mga street party kay sa miyagi ko namong nakita doon na street party nga gikuan diri sa Mandaue di rin nakakuha ng mga ecstasy. Hinuon gipahibaw ni Intoma nga adunay usa ka establishment sa Dakbayan nga nagpadala kanila ni atong December 15 og letter nga nagpahibaw nga mopahigayon sila og concert bispira sa Sinulog ug gipaabot nga tambungan kini og 2,000 ka mga party goers ug mausad ni ang usara nilang aprobahan gumikan kay usa lang tugutan ni anang adlaw ubos sa kondisyon nga makakuha sa tanang requirements, permits ug adunay security plan sa ilang concert. Gikinahanglan usab nga dili makaali sa karsada ug kutob lang ang concert 1:30 sa kadlawon. Tungod kay nag-apply sila December pa lang, that was December 15. Isa ko nag-recommend nga mo gibal pa aproban sa LGU. Kay magkuhan daw sila diya sa sulod. Apan gipahibaw ni Intoma nga kun adunay gusto nga mo-apply alang sa pagpahigayon og party, mahimo kini nilang ipahigayon sa January 11 hangtod 17 kay makatutok pa sila ni ining mga higayuna. Si Mayor Luigi Kisumbing wa motugot og party sa Dakbayan sa miaging tuig. Gani duha ka mga establishments ang iyang gipasirad-an human mag-street party nga walay permit. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carion, Balitang Bisdak.